Gatusan ka mga investor ang midangop sa kapulisan sa Alabel, Sarangani. Human giingong na-scam sa usa ka matud pa investment company nga misaad og halos doble nga interes sa ilang ibubo nga kwarta sulod sa usa ka bulan. Ani ang report? Wala, uy! Kapong kabawi! Usa lang kini sa mga investor nga midangop sa police station sa Alabel, Sarangani aron mag-file og reklamo batok sa usa ka giingong investment company nga sa karon wala na matud pa igkita. Sumala niya, nagbubo siya og kwarta sa maong kumpanya nga misaad matud pa og dakong interes apan wala nay nabalikan niya nga kwarta. Gani makita nining video ang pagdasok sa mga giingong nabiktima sa maong kumpanya sa police station sa lungsod. Matud sa kapulisan, ana sa 400 ka tawo ang nagreklamo human kuno sila nabiktima sa maong investment company nga nagpasalig daw nga motubo og 40% sa usa ka bulan ang kwarta nga ilang gi-invest. Dugang pa sa kapulisan nga naingganyo ang mga biktima tungod atol sa ilang paghatag sa i-invest nga kwarta, nakadawat sila og usa ka sakong bugas ug usa ka tray nga itlog. Sa pagsubay sa kapulisan, sumatotal, miabot matud pa sa kapin 200 million pesos ang na-invest sa mga nagreklamo. Pag naglagay ka ng pera is 40% daw ang tubo. So doon yung mga tao medyo pang-pa-attract na yung ganyo kaya doon. So based doon sa amount na nakalagay sa tinotal po namin, umabot po sa initial amount po ng 234 million something. Dugang sa kapulisan, posibleng mga dayo lang ang nagdumala sa maong investment company nga gikan matud pa sa Luzon kay ang mga pinulungan Tagalog ug dili kabalo og Bisaya sumala sa mga investor. Ginapangita na sa kapulisan ang mga gitudlong nagdumala sa maong investment company nga posibleng mag-atubang og kasong syndicated estafa. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.